Sir, may buntag sir, no? Sir, ano sa itong pangalan, sir? Ma'am, ako si Police Master Sergeant Yuni Ligsanan. So, sir, so far dani sa Balinguan, no? Unsa man ang gihimong preparasyon sa kapulisan para sa pagpangandam sa Semana Santa? So kami good ma'am sa kapulisan no sa Balinguan, labi na sa pag-celebrate sa Semana Santa. Kami ma'am na may deployment labi na sa kaning para sa Semana Santa ma'am para hindi nga ito gamitin nila ito ang kahapsay o kalinaw ma'am sa atong lugar. So kami ma'am na may deployment diri nga gate to ma'am is naka-deploy diri ang going to kani mga sakyanan para motorcycle, mga van. So diri sila magigid sa atong gate 2. So ang dito ma'am sa Pikas na po dito ang gate 1. So dito ang mga bus, truck or mga booking ng mga passenger. Na po dito mag-dinner po sa para atong mga kapulisan na po dito na deploy dito sa atong mga fire police officer, PNP, at bukid sa mga maritime. Isin ko po ma'am diya sa bus terminal, naagyapon diya ato mga personnel nga na-deploy gyapon para sa pag-maintain sa kalinaw ma'am o kahapsay sa dagan sa atong Semana Santa. So far, sir, kumusta man ang mga katauhan nga ning tabok paingon sa Camiguin? Ubay-ubay na ba gyud, sir? O sa among na sinati ma'am, daghan na gid ang nakasulod no, nakatabok sa Camiguin. Kumpara sa ato sa taong panahon ma'am is makita gina to nga maglinya kita ang mga sakyanan dire. O sa pagkaron ma'am tuloy-tuloy na gid sila, wala na sila problema. O wala na gid sila kuan ma'am ganing pagabot ito, makitir na nila pagabot na sa paper sulod. Pwede na makita sa sakyanan, then dili na gid sa traffic. Plastada na gid ang may ang pagka-plaza planado gid ma'am sa atong diya karon sa paper. So far, sir, sa safety sa Balinguan, kumusta man pod, sir? So sa safety no ma'am, wanted atong safety ma'am is na-maintain ginato ang kalina labi na sa atong mga pasahero, labi sa tumatawag padikin. O ang siguradid ma'am, peaceful gid siya, o wala gid sila kakuan ma'am. Anaaman kami ma'am, 24 oras po kami tamang pagtrabaho pag-duty. So nga ako na safety na ang seguridad ma'am, alang labi na sa tumatawag sa Cadigan Island. Labi karon sa Semana Santa. So far, sir, kanunsa man pud mo taman dani, sir? Kami ma'am, hantod kami ma'am dito sa karong sa 31, among gid ka na i-maintain padayon din ma'am ang seguridad sa atong mga dibote labi na tabog sa Camiguin ma'am. So sa uban sa nga mga kuan ma'am, mga resort na apo dito ang atong pulisan aron sa pag-maintain sa seguridad labi na ng mga turista o na ating mga lamyaw. Ato gid ma'am garantiya nga padayon ginatong pag-maintain labi na sa seguridad sa atong mga. Sir, sa matag Holy Week no, ato na matikdan no nga first time karon pa sa dinahitabo nga wala na gyud naglinya ang sakyanan diri sa dalan nga mao hinungdan nga usahay traffic ay diri nga dapit. So tungod kay na kuan na sa PPA na plaster na. Oh, yes. So first time lang ni karon pero ongoing pa bagyapon ang construction diha sa sulod. Yes ma'am. Ayun, maka-accommodate na bagyod og mga kaning kasi ngalan ani kanang mga ferry ba nga mo. Oh yes ma'am. Gali ma'am natin mga pere diha nga buwan dagko ng mga pere. O mukarga na pere diha mga mukarga na gali na og mga 40 ka mga sakyanan. O dali mas dali na gid siya. O na sila sakyanan nga dugang pakamigin. Oo. So inani ma'am dili na nato ma-experience katong before nga maglinya mag-traffic kita karon ma'am upside na gid siya din. Masulod na nila do mga 500 ka sakyanan o sumala paging tong port manager nga pwede na makitir to sa 1,000 daw ka sakyanan para sa sulod. So, para tuloy-tuloy na ginamilwan. Ilang biyahe. Biyahe. Gawa sa pagman diri no sa area, diri sa area gyud. Unsa pay lain nga police visibility nga asa mo mga simbahan ba na abang mo makita diha? Yes ma'am. Naami dito sa simbahan, magdali dito kasi nga police assistant desk na ay mga police yapon personnel ito nga naka-assign sa atong tourist ma'am sa church, terminal, diri sa gate 1 sa port o diri sa gate 2 dahil ma'am. So naami nakadeploy. Nakaka-deploy ang inyong mga pwersa. Enough ba po ang inyong mga kapulisan para maka-handle kay basi nag-upan man gud nga ang mabilin sa police station isa na lang hinuon ka buok, duha na lang which is basi naapoy mga gapanganha ba kay gapa police blotter or naapaboy gihapoy tao.
Yes ma'am, napagay po yung tao nga nabilin Oo. ang aron doon na basin may ma'am pa ngayon kuan man reklamo Assistance o or- assistance o napagay po yung nabilin sa opisina aron sa pag-assist kanila ma'am o sa Okay. opisina. Okay, Sir, so, kumusta ang inyong ang inyong area of responsibility so far no sa pagsugod sa Semana Santa katong Lunes hangtod karon naabay mga recorded dinha nga mga incidents din usually unsay gakahitabo unsay gaka-record sa inyong diri no sa lungsod sa Balingwan. So far no ma'am no gikan na ng pagsugod wala gini na itala ma'am nga wala ko kapsay gid siya ma'am o kapsay gid atong dagan karon sa Semana Santa o bisan man gali sa panahon sa kagabi ma'am wala kitay na itala na i-record ma'am. Sugod atong hantod karon mga adlaw. Kumusta po ang mga vehicular incidents diri or road crash kay usually mao man gunang gauna diri sa Miss or kumusta ang sa Balingwan na abay mga kakatala po ana? Busog pa ma'am wala gid siya na atala no. Wala, okay. Mas maayo O, gid mas maayos hinuon. o wala gid. so sir no basta doon na po kay pahimang no ilabi na sa mga buot pang mulawig paingon kamigin sir nga padulong padani no basi na doon na kay mga pahibalo mga bawal pang dalon sir. Ano sa atong labi na sa atong tumatabok sa kamigi no o mas kuan gid nila nga among ma-maintain gid ang seguridad no para sa ilaha labi ng pagproseso pagpalastar o amo man sila magayran kung aha man sila aha sila dapit nga mulinya o amo na sa kuan nga pakon sa bilingon nga safe gid sila nga utabok gid sila sa pagbiyahe nila sa kamigi. Then sir, kumusta ang support sa lokal nga panggamhanan sa Balingwan sa pagpanguna ni Mayor Aaron Onabiak, support niya sa kapulisan, sir? Pasok pa no ka sustain gid nila ma'am ang ilang pagsuporta no labi na sa mga personnel nga deploy gid tanan mga agency nga naa karon o naagi sila ma'am nagsuporta gid sa amo o labi na sa pagkaon sa panggasolina o Okay. o sa naagi sila ma'am nagsuporta gid sa naagi sila nagpa Sa naagi to sila yung ngalan